Gisilotan si Miriam ug si Aaron misulti batok kang Moises tungod sa babaye nga taga-Kusi nga iyang gipangasawa. Sila miingon, si Moises ba lamang ang gipakigsultihan sa Ginoo? Dili ba nakigsulti man usab siya kanato? Ug nabati kini ni Yahweh, si Moises maoy labing mapaubsan ng tawo dinhi sa kalibutan. Sakalit lamang ang Ginoo, miingon kang Moises, kang Aaron ug kang Miriam, gawas kamong tulong adto sa tolda nga tagbuanan, ug migawas silang tulo. Unya mikunsad ang Ginoo diha sa panganod ug mitindog diha sa pultahan sa tolda. Gitawag niya si Aaron ug si Miriam ug miduol sila. Ug ang Ginoo miingon kanila, pamati kamo. Kung diha kaninyo may usa ka propeta, ako ang Ginoo mopakita kaniya pinaagi sa panan-awon ug makigsulti kaniya pinaagi sa damgo. Walay labot ni ini ang akong alagad nga si Moises. Gipialan ko siya sa pagbantay sa tibuok kong katawhan. Mag-atubangay kami kun kami magsulti og sa tataw gayod og dili pinaagi sa mga pulong nga dili masabot og nakakita siya sa akong bayhon. Nganong wala man kamo mahadlok sa pagdaot sa akong alagad nga si Moises? Ug misilaob ang kasuko sa Ginoo batok kanila ug mibiya siya kanila. Ug sa pagkawala na sa panganod ibabaw sa tolda, si Miriam gitakboyan og sanla ug naputi siya daw yelo. Ug sa dihang mitan-aw si Aaron kang Miriam, nakita niya nga si Miriam nahimong sanlahon. Ug si Aaron mingon kang Moises, agalon ko. Ayaw intawon kami si Loti tungod sa binuang og sa sala nga among nahimo. Ayaw himoa si Miriam nga sama sa usa ka patayng bata kansang lawas hapit ng mautot sa paggula nini sa tiyan sa iyang inahan. Ug si Moises mitwaw sa Ginoo. O Dios, ayo ha intawon si Miriam nangaliyupo ako kanimo. Apan ang Ginoo miingon kang Moises, kun lud-an siya sa iyang amahan diha sa nawong, dili ba siya maulawan sulod sa 7 ka adlaw? Pagawasa siya sa kampo, sulod sa 7 ka adlaw ug pagkatapos niya na mahimo na nga pasudlon siya. Busa si Miriam gipagwas sa kampo sulod sa 7 ka adlaw ug wala mang lakawang mga tawo, hangtod nga si Miriam gipasulod pagbalik sa kampo. Human nini ng lakawang mga tawo gikan sa Haserot ug nagkampo sila didto sa kamingawan sa paran.